Sa panahon gani nga lisod na kaayo mo barog tungod sa mga problema, luhod ug pag-ampo. Siguro wala pa kayo nimo na-test yun kung unsa ka powerful ang prayer sa imuhang kinabuhi. Kabalo ba ka nga sa Bible times? Dili ko anak kadato ug kataas ang teknolohiya ug ang status sa mga tao. Walay laing ginasaligan ang mga katauhan sa Ginoo, kundili ang ilang pag-ampo ug pagpanayo sa Dios. Usahay man good dili na kay nato ma-prioritize ang prayer karon kay naa naman gud ta sa age of technology. Naa na tay kwarta o para nato ba murabag dali na lang kaayo makuha ang mga butang kay halos naa na tay access tungod pod kay ang tao kwartahan na. Pero hinumdumi nga daghan kaayo og dili mahimo ang technology ug ang kwarta na ang Ginoo lang ang makahatag nini. Dili makahatag og kalinaw ang kwarta ug ang teknolohiya. Gani nagka-high-tech atong generation pero kuwa pa ta nakabantay na mas nagkagubot noon ang unahuna sa tao. Dili pud makahatag og tinuod na kalipay ang kwarta ug ang technology. Excited lang siguro ang tao mopalit og bag-o nga mga gamit pero kadali lang mahatag ang kalipay niini. Ang kwarta man good o ang technology, sa una lang ka ani excited pero maabot ang panahon nga mapul-an na pud ka, malisa na pud og kaguo lang mo mga kalipay. Ang tinuod nga makahatag nimo og kalinaw ug kalipay gyud ang Ginoo lang. Mao ni promise niya sa iyang mga pulong. So kung naaman kay i-prioritize ug maayo, dili ang pag-acquire sa mga butang sa kalibutan, kundili duolon sa Ginoo, pag-ampo, siya ang source sa tanang di kinahanglan nimo.